Palihog manindog ang tanan. Shine.
manglingkod palihog. Karon atong himuon ang investiture sa atong hermano, hermana sa atong kapiestahan ining tuig 2024. Ako tawagon o i-recognize ang atong Hermana Mayor 2024 o ang Hermana Mayor 2024. Mr. Joey G. Echevarria and his mother, Mrs. Lilibeth G. Echevarria. Ato karong himuon ang investiture of Sash. I, Most Reverend C. Labajo, by virtue of the power vested upon me, do hereby formally in this solemn ceremony invest upon you, Mr. Joy G. Echevarria and Mrs. Lilibeth G. Echevarria as Hermano Mayor and Hermana Mayor of this feast day of Saint Arnold Johnson, with all the rights and privileges incumbent upon your honored position. Receive this sash as symbol of your position and authority. May God help you. I, Joey Echevarria, having been chosen as Hermano Mayor on this feast day of Saint Arnold Johnson, do hereby accept with deep humility the position bestowed upon me. Furthermore, I promise to remain loyal to the Church, our Holy Father, bishops, and our parish priest, that I take these obligations upon myself voluntarily without mental reservation. So help me God. At this point, I will present to them the plaque of appreciation. The Archdiocesan Shrine of Saint Arnold Johnson, Johnson Site, Basak, San Nicolas, Cebu City, presents this plaque of appreciation to Mr. Joey G. Echevarria, Hermano Mayor, for his wholehearted involvement and valuable assistance, thereby making the 28th Annual Fiesta Celebration 2024 a more engaging and a glorifying one to the Holy Triune God Most High. Given this 6th day of October in the year of our Lord 2024, at the Archdiocesan Shrine of St. Arnold Johnson, Cebu City, Philippines, signed Reverend Father Danilo R. Nubal, SVD, Parochial Vicar, Reverend Father Eleno P. Busha, SVD, Parochial Vicar, Reverend Father Jeremiah Sasi, SVD,
Parochial Vicar, and yours truly, Reverend Father Andres B. Guban, SVD, Parish Priest. And the same plaque of appreciation is given to Mrs. Lilibet G. Echevarria with the same text message. Manindog palihog. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manaw sa Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, katawhan sa Dios, ania kita karon dinhi sa shrine ni Saint Arnold Jansen, dinhi sa Basak sa Nicolas, aron pagsaulog sa iyang kapiyastahan. Siya nga maoy atong giila nga patron sa atoang parokya. Mao nga nagkatigom kita, puno ang atong kasing-kasing sa kalipay. Og mao nga niya kita aron pagpasalamat kang Saint Arnold Jansen sa iyang kanunayng pangaliya alang kanato. Og sa samang higayon, kita mangayo gihapon sa iyang pangaliyupo alang sa dugang grasya nga atong gikinahanglan. Atong ihalad kining misa alang kaninyong tanan nga niya sa shrine mi duyog karon sa kasaulugan. Ug usab kaninyo nga uban kanamo pinaagi sa ato ang live streaming, live coverage sa DYRF nga gidumala usab sa SVD community. Kansang manager si Father Piel Felmar nga niya sab kanato karon. So uban sa kapariang SVD, ang pundok diin maoy gitukod ni Saint Arnold Jansen, malipayon kita nga magsaulog sa piyesta. So uban kanato, of course, ang ato ang team of pastors dinhi sa ato ang parokya. Si Father Andy Goban, maoy giila nato nga team leader o parish priest, ug ang iyang kauban sa community, si Father Danilo Noval, Father Eleno Busia, o si Father Jeremias Sasi. O uban usab kanato karon ang President sa University of San Carlos, Father Francisco Estepa. Uban usab sa ato mga kapariang SVD dinhi sa atoa sa Sugbo o sa mga bisitang SVD priest gikan sa Visayas and Mindanao. O bisan wa siya mauban kanato karon, apan I'm sure in spirit he is with us, the Father Provincial, Father Roger Bagao. Uban usab sa mga paring dayosisano. So ato karong hinulsulan ang atong mga kasalanan aron sa ingon maandam kita nining santos nga kasaulugan.
Kaloy anong kita sa Dios makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, pinaagi ni San Arnoldo, imong gitawag ang mga walay pagtuo, gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag sa kamatuoran, itugot nga pinaagi sa iyang mga pangamuyo, magpadayon kami nga dili matarog diha sa pagtuo, o magpabilin kaming makanunayon diha sa paglaom sa Ebanghelyo, nga iyang giwali. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Manglingkod palihog ug maminaw sa pulong sa Dios. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pagkatahom sa mga tiil, ni adtong milatas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita. Pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, ug pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon sa Siyon, naghari ang imong Dios. Naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan silag pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Siyon. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunob nga mga dapit sa Jerusalem,
kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan. Gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at ubangan sa kanasuran. Ug ang tibuok kalibutan makakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ipadala sa kanasuran ang iyang himaya, ug ang iyang kaibulungang mga buhat ngadto sa tanang katawhan. Siyang nagluwas kanato, ipaila sa kanasuran ang iyang himaya, o kang iyang kaibalungang mga buhat ngadto sa tanang katawhan. Ipadala sa kanasuran ang iyang himaya, ug ang iyang kahigulungang mga buhat ngadto sa tanang katawhan. Daigan ninyo ang Ginoo, kamong tanang katawhan sa kalibutan. Daigang iyang himaya o kahon, ihatag sa Ginoo ang dungog nga ngay sa iyang ngalan. Ipadala sa kanasuran ang iyang himaya,
ngadto sa tanang katawan. Pangyukbok kamo sa Ginoo, inigpakita niya. Pangurog kamo sa tubangan niya, kamong tanang katawhan sa kalibutan. Isang iyang ato sa tanang kanasuran. Hari ang Ginoo. Ipadala sa kanasuran ang iyang himaya. Ug ang iyang kahibulungang mga buhat ngadto sa tanang katawan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ako ang labing ubos sa tanang katawhan sa Dios. Apan bisan pa niini, gihatagan ako sa Dios niining pribilehiyo sa pagsangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo sa maayong balita mahitungod sa dili masukod nga bahandi ni Kristo ug pagpakita sa tanang tao sa tanang laraw sa Dios. Sa nangaging panahon, wala ibutyag sa Dios nga maoy nagbuhat sa tanang butang ang iyang tinagong laraw aron pinaagi sa simbahan, masayran karon sa mga pangulo o kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios diha sa nagkalain-laing paagi. Gihimo kini sa Dios subay sa iyang walay katapusang tuyo nga gituman niya pinaagi ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Pinaagi sa atong pagkahiusa o pagtuo kaniya, makaatubang nakita sa Dios sa walay pagpanagana. Busa tungod niini, nagampo ako sa Amahan, nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadato ug kahalangdon, lig-uno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo, aron malig-on ang inyong gugma, ug uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot pa unta nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugma ni Kristo. Hinaot pa unta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo, bisan tuod dili gayud kini masayran sa hingpit, o bisan ingon mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios, manindog palihog.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Kinutlo gikan sa balaan nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayang ikaw o Ginoo. Sa sinugdanan, diha na ang pulong. O ang pulong, anaa uban sa Diyos, o Diyos ang pulong. Siya diha na sa sinugdanan uban sa Diyos. Ang tanang mga butang, gibuhat pinaagi kaniya, o gawas kaniya, wala gayoy binuhat nga nabuhat. Diha kaniya ang kinabuhi, o ang kinabuhi mao ang kahayag sa katawhan, o ang kahayag nagadanag diha sa kangitngit, o ang kangitngit wala makabuntog niini. May usa ka tawo nga pinadala gikan sa Dios, ang iyang ngalan Juan. Siya mianhi aron musaksi mahitungod sa kahayag, aron ang tanan mutuo pinaagi kaniya. Dili kadto siya ang kahayag, apan karon magsaksi mahitungod sa kahayag, ang matuod na kahayag nga nag-iwag sa matag tawo mianhi na sa kalibutan. Diha na siya sa kalibutan, o ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya. Apan ang kalibutan wala makaila kaniya. Mianhi siya sa iyang katawhan, o ang iyang katawhan wala mudawat kaniya. Apan ang tanan nga midawat kaniya, gitagaan niya sila o gahom nga mahimong mga anak sa Diyos. Sila nga nagatuo sa iyang ngalan, sila nga nangatawo dili gikan sa dugo, ni gikan sa lawas nung kailibgon, ni gikan sa tawhanong kabubuton, kundili gikan sa Diyos. Og ang pulong nahimong tawo, og nagtukod siya og tulda uban kanato. Nakita nato ang iyang himaya, himaya isip iya sa bugtong anak, gikan sa amahan, puno sa grasya og kamatuoran. Nagasaksi si Juan mahitungod kaniya, og misinggit nga nag-ingon, kini siya mao ang akong giingon, siya nga moabot sunod kanako, nahauna pa kanako, kay diha naman siya una pa kanako. Kay gikan sa iyang kahingpitan, nakadawat kitang tanan, og naghingapin nga grasya. Kay ang balaod gihatag pinaagi kang Moises, ang grasya o ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tawo nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga anaa sa dughan sa amahan, kadto siya maoy nagpaila kaniya. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Palihog sa pagpabilin Pagtindog. na nakatindog.
manglingkod ang tanan. Ngadto sa ato ang mga misyonerong kabarian, pundok sa Society of the Divine Word, SVD, labi nagyod sa mga kaparian nga nangalagad dinhi sa shrine ni St. Arnold Johnson sa Basak sa Nicolas. Ngadto sa ato ang parish priest, Father Andy Goban, sa iyang mga kaubanan. Ngadto ni Father Francisco Estefa, ato ang president sa University of San Carlos. Ngadto sa kaparian usab nga dayosisano nga niya, og sa atong hermana mayores ni Sir Joy Echevarria, ni Ma'am Lilibet Echevarria, sa kadagkuan nato sa ato ang shrine, ngadto sa nagkalain-laing pundok dinhi sa atong shrine. Apil ng mga liturgical ministries kanaton tanan nga nagdebosyon kang St. Arnold o San Arnoldo, mayong piyesta kanaton tanan, moingon kita, Viva St. Arnold! Masibang pakpak ni St. Arnold. Ako lang klarohon, be. Unsa may inyong gigamit dinhi paghubad sa Binisaya, San Arnoldo? Wa, St. Arnold ra. San Arnold. Ingon si Padre Andy, San Arnold. Sige, San Arnold. Kita ba? Mananom ganita og kahoy nga mamunga, of course, ang atog yung katuyuan nga ugma damlag kun mudako na ning atong gitanom, makakaon gyud tas bunga. Kay fruit bearing tree gunang imong gitanom. Mao nga kun mudako na ni ugwa mamunga aw magmahay-mahay gyud ka. Og mao nga sa laing bahin sa ebanghelyo, si Jesus mitunglog yod sa kahoy nga wa mamunga sa kahoyng igera. Kaanugon ba sa abono? Kaanugon ba sa pag-atiman unya wa siya mamunga? Nga unta gipaabot man siya nga mamunga, mao nga kay wa man mamunga, angayan siyang putlon, matod pa ni Jesus. Mausab kini sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Ningon si Jesus, dili kamoy nagpili kanako, ako'y nagpili kaninyo. O gipili ko kamo aron manlakaw og mamunga og daghan. Gipaabot di ay nga sa atong kinabuhi nga Kristohanon, mamunga gyud ta. Unsa man ang bunga nga ipasabot? Mga bunga diin makatabang sa katawhan. Mga buhat nga maayo nga maoy makapalambo sa iyang gingharian dinhi sa yuta. Ang atong tema sa atong kasaulugan karon, parishioners, rootedness in prayer through faith
spontaneously leads to fruitfulness. Ang atong pagdebosyon ni San Arnold, ang atong makanunayon nga pag-ampo, kanunayng pagsimba, mubunga gyud ni, muhatod gyud ni, spontaneously leads to fruitfulness. Dili lang ta kutob sa ampo, debosyon. Ang gipaabot gyud nato, maayong mga bunga. Ang kinabuhi ni St. Arnold, wa siya magkinabuhi para lang sa kaugalingon. Mao bitaw nga ni ron ang mga SVD, kini atong mga kaparian, ang ilang presensya mao kini pagtimaan sa gugma ni Kristo kanato. Kay sila mga misyonero, dili man maato sa ato ang mga kaparian, kung kami-kami lang mga paring dayosisano, tungod sa gidaghanon nato nga mga magtutuo nga sugbuanon, midawata og mga misyonero. Og mao kini sila usanis mga pundok sa mga misyonero dinhi sa Sugbo. Kining maong pundok sa SVD. Og nangayo silang parokya gitugutan sa Talahorong Cardinal. Ug mao nga naatay parokya dinhi, aron sa ingon sila'y mag-atiman ninyo. Ilabi na nga sila nga mga pari nga misyonero, sama-sab kanamo, mupakita gyud sa presensya ni Kristo diha sa inyong katilingban. Mao kini ang ilang misyon ug ang among misyon, isip dayosisano. So sila maoy nag-atiman kaninyo mga pari nga SVD. O ang ilang presensya dinhi magpahinumdom kanato sa ilang founder. Nganong ni ama ni silang mga pundoka? Tungod ni San Arnold nga maoy nagtukod sa maong pundok. Si San Arnold, wa siya makontinto nga anha lang siya sa usa ka parokya, niya nahimo siya nga spiritual director sa Apostleship of Prayer, diin mauni siya'y nag-propagate sa devotion sa Sacred Heart. Nahimo siyang spiritual director sa Apostleship of Prayer. Nakita niya nga daghan kaayo ang katawhan nga nanginahanglan sa pagpasabot sa pulong sa Dios. Mao nga gipalapdan niya dili lang ang iyang hunahuna sa diocese, kundi diha siya hunahuna sa pagdala gayud sa pulong sa Dios ngadto sa katawhan sa tibuok kalibutan. Mao nga pag 1875 dunay mission house iyang gihimo. Ug mao nga sa mission house daghan nag-anam-anam no hantod nagkadaghan ang mga miapil sa maong pundok ug mao nga nahimo na ni silang pundok nga karon gitawag og SBD. Og nga gani dili lang sila apil na ang mga kababayan pundok sa mga madre, kung wa ko masayop, servants of the Holy Spirit. Nya napun-an pagyod laing mga madre nga gusto contemplative lang, servants of the Holy Spirit of perpetual adoration. Mao na ni mga Blue Sisters, Pink Sisters, sakop sa community nga gimugna sugod gyud ni San Arnold. Nga dili lang ingon nga nagmisyon, no? Dunay mga misyonero pero naa say kanunay nga nagampo. Contemplative community ang Pink Sisters. So, ang buhat ni San Arnold dili lang pagsangyaw sa pulong sa Dios, kundi ang pulong gihubad gyud sa maayong buhat. Sugod sa pag-atiman sa mga kabos. Sumao na nga niya sila ninyo dinhi kay ubay-ubay sa intawon ining dapita ang mga kabos. Puwera lang ninyo mga dato ron nga nanimba. Ha? Hay maning mga dato pataas kamot. Ha? Hadlok mo pangayuan ron. Ha? Huwag mo ilang nga dato. So, pag-atiman sa panginahanglan sa kabos, sa mga masakiton,
bisan gani sa mga gileprosi giatiman ni San Arnold. Ug mao nga ang buhat nga maoy hubad sa pulong sa Dios, mao ni ang ilaha karon kining pundok sa Society of Divine Word. Mao ni ang ilang gibuhat karon ug mao na nga niya sila. Mao na nga ang ilang presensya ang panig-ing na ni San Arnold nga wa magkinabuhi para sa kaugalingon kundili para gyud sa uban. Kining buhat nga maayo, buhat nga makapalambo sa gingharian sa Dios, buhat sad ni nga dili sayon lisod, buhat sab ni nga usahay tintalon ta sa yawa kapuyan, bakaha sungugon ta nga usahay makaingon tag muundang na lang ta sa pagbuhat og maayo. Apan ayaw pag-undang kung tinud-anay ka nga tarong nga tao, ang buhat nimo nga maayo makanunayon gyud na. Pero og dili ka tinud-anay nga maayong tao, moabot gyud ang panahon nga kapuyan ka. Mao nga aron dili ka kapuyan, aron magmakanunayon ka sa buhat nimo, pag-ampo. Ingon si St. Arnold, prayer is the source of all strength. Mahitabo gud nga kapuyan man ta, maluya ta, pero pag-ampo, mao na ato ang tema, parishioners' rootedness in prayer through faith, nga ampo gyud. Dili ta makabuhat og maayo kung wa tay laom nga relasyon sa Dios. Ang laom nga relasyon sa Dios mahitabo lamang kung ikaw kanunay magpaduol niya diha sa imong pag-ampo. Pagahin og kanunay panahon uban sa Dios ang imong pagpakig-uban kaniya, makahatag ka na nimog kaayuhan kay makapupo ka og grasya, matakdan ka sa Dios. Ang Dios nga giingon nga pulong, hisguta og pulong kay mao man ni sila ang ilang pundok divine word. Ug mao kini ang atong reading, ang atong gospel karong adlaw. Ang pulong diha na. Ang pulong Dios ug ang pulong nga Dios nagpakatao ug nag-uban kanato. Gipakita niya ang gugma sa Dios, pinaagi sa iyang maayong buhat ug pinaagi sa iyang pagpakamatay. Ug mao kini ang atong misyon. Sama ni St. Arnold Jansen, sama sa mga kapariang SVD, isangyaw ang pulong sa Dios. Apan ang pagsangyaw ninyo niini, hubara sa maayong buhat. Wa kinahanglana nga atong isangyaw pinaagis bakba. Ang buhat nga maayo, ang buhat nato mas lanog kaysa pulong. Mao nga kinahanglan atong isangyaw si Jesus pinaagi sa atong maayong buhat. Isip mga misyonero, dili na kinahanglan mo adto taglayo. Diha na lang sa inyong panimalay, sa inyong kasilinganan. Missio ad intra, na amay missio agentes, no? Nga magmisyon ka adto gyud sa laing mga nasod sama sa mga pari nga SBD. Si Padre, nalimot ko sa ngan, gikan nig Africa. Ang uban gikan tingali sa Brazil, Korea. So daghan kani silang mga nasod nga gimisyonan. Og di jud ka magpari nya magmisyonero, diha na lang sa imong balay mismo. Kay mga pari kini nga misyonero ang niya nato dinhi. Mao nang gipahinumduman ta nga mga misyonero sadta. Ang atong misyon mao nga magsangyaw kita sa pulong sa Dios, hinubad sa maayong buhat. Diha na lang sa balay ha, ayaw na lang pagpalayo. Mao nga ang imong maayong buhat, ang motto prayer ni St. Arnold Jansen, ingon siya, may the darkness of sin and the night of unbelief
vanish before the light of the Word and the Spirit of grace. And may the heart of Jesus lives in the hearts of all. Nadigbuto man tang St. Arnold, ang iyang pag-ampo pinaagi sa, ang moto nga iyang gipadayag sa iyang pag-ampo, ang iyang pangindahay nga mawagtang ang kangit-ngit sa sala, ang kagabhion sa kaway pagtuo, mawagtang naunta kini pinaagi sa kahayag sa pulong sa Dios ug sa grasya sa Espiritu Santo. Ang iyang panghinaot nga unta, makaangkon kitag kasing-kasing, magpuyo sa kinabuhi, subay gyud sa kasing-kasing, kinabuhi diin anay kasing-kasing, sama kang Hesus. Mao kini ang gipropagate ni St. Arnold Jansen. Sa ato pa, atong paningkamutan nga mapuy-an gyud ang pulong sa Dios, ha? Diha sa atong panimalay. Mga maayong buhat, mao kanay atong bunga. Nag-ingon ang ato nga tema, parishioners, rootedness in prayer through faith, spontaneously leads to fruitfulness. Gipaabot gidi ay nga mamunga ta, ha? So mao nay atong tema, mamunga ta. Sa tinud-anay, mubuhat man tag maayo ba? Pero maningkamo ta nga ang buhat maayo, makanunayon og malahutayon. Kaysa ako nang giingon sa mga pagsulay og sa mga sungog, usahay dili ta makalahutay. Pananglit sa kaminyoon karong adlaw, ang ebanghelyo gyud karong adlaw nga kinahanglan gyud magmalahutayon sa kinabuhi nga minyo. Na ay mga pagsulay sungog sa kinabuhi sa minyo, dili maghuna-una og pakigbulag, mao nay gospel gyud karong adlaw, apan ato dinhi linahi kabahin sa pulong sa Dios, divine word. Pero ang gospel karong adlaw tibuok kalibutan sa simbahang Katoliko kabahin sa kaminyoon nga niingon si Jesus, why pa nagbulag? Naa sa kalisod, apan kuna anakas kalisod, paningkamot nga makapadayon ka, kay mahimo kang maayong panigingnan, kay ang mga tao ining kalibutan na di gustog kalisod, maglisod na kayo sa kaminyoon, buwag. Apan ang iya sa Dios, bisan sa kalisod padayon, tagaan jog luna, ang grasya sa Dios nga mulihok sa matag usa. Mao nga ingon si St. Arnold, God knows our strength and never makes the cross so heavy that we cannot carry it. Naagay si cross nga ihatag, siguro yun na nga mapasan nato. Og mupasan ka sa imong cross, mahimo kang kahayag ngadto sa uban. Mahimo kang maayong panigingnan. Mao kanay atong pagka-misyonero, ang pagpuyo sa kamatuoran, pagkamapaubsanon, kamapasayloon, kamanggihatagon, mao kini ang atong tawaga. So mga maayong buhat, mga bunga kini sa pagtuo nga bunga sa atong makanunayon nga pag-ampo. Hinaot makanunayon ang buhat nga maayo, dili mo limit og way kinutuban. Dili gamay kundi daghanon. Ayaw kumpiyansa sa imong buhat nga maayo, kay niingon ko, nagbuhat man tag maayo, pero nagtuo ta nga enough na, sakto na, kuwangan pa na, ha? Kanang imong mga paningkamot, imong pag-antos, kuwangan pa na. Basig di niya nung kamalangit anang imong buhat, nagtuo ka nga mauna na, apan gamay ra di ay na. Mao nga tapuson tani sa usa ka istorya. Dihay usa ka kalag nga dito nahatipon sa mga kalag sa impyerno, nagsigi siyag minatay, hilak siya, nangayo siya pakitabang sa Ginoo nga hawason siya, gikan sa impyerno, gikan sa kainit sa kalayo. Nadungog sa Dios ang iyang minatay. Mao nga gitan-aw dito, giteleskopyuhan sa mga apostoles, kinsan nakita, no? Di ba madag CCTV camera, layo man, no? Mao na nga, nakita, uy,
taga Basak sa Nicolas. Ingon ang dato manis Basak sa Nicolas. Yung kinsa may nga ana, ingon di na to i-mention kay niya dinhing dato sa Nicolas ha. Mao na nga unsa may iyang gusto ingon magpahaw-a siya Ginoo gikan sa impyerno. Ingon kaluoy ba? Hala sige, kung nangayo maginas kaluoy nato o nako atong luwason. Pangita kuno dinha tan-awang iyang record ngadto sa kalibutan naa ba siya nabuhat nga maayo? Atong reviewhon kay basig mao ni makaluwas niya. Mao na nga gipangita ang iyangan sa libro sa mga magtutuo ug unsay iyang buhat nakita niyangan nakita niyang buhat pagtan-aw sa buhat nga dautan purti man daghana daghan kaayo buhat nga maayo ay may kay nay usa nga buhat nga maayo ingon mao ni makasalbar niya. Unsa man ang buhata ingon usa ka higayon na ay silingan nangayo og sibuyas dahon. Gitagaan niyang sibuyas dahon usa ra sad kalusok. Diniingon ang Ginoo nga gamita na ang maong sibuyas dahon ituntun da dito sa impyerno aron sa ingon mao nay atong gamiton pagbira niya ngari sa langit. Ang imong maayong buhat maunay mubirani mo ngadto sa langit. Nakahatag man siya sibuyas dahon, di gituntunan sa siya sibuyas dahon. Mao nang sa diyang gituntun ang sibuyas dahon, taas kay nga dahon, giingnan siya nga kapyot kay aron sa ingon mabira ka namo dire. Mao nang ingon San Pedro sa mga anghel, ay kapyot sa nakakapyot na siya, sa diyan nakakupot na siya, ingon San Pedro bira. Gibira sa mga anghel, sige atong birahon. Ilang gibira, pagbira nila nasaka na unta, daghan man sa mga kaga ni kapyot sa iyang tiil. Ni kisi-kisi siya. Sa kisi-kisi na niya, naputol ang sibuyas dahon. Nabalik siya sa impyerno. Wa siya kadayon sa langit. Kaya ang iyang buhat nga maayo, nang hatag ragyog sibuyas dahon, usa ka lusok. Oy naminaw mo? Mao na nga ang imong maayong buhat, nagtuo ka nga maay na kay ka, tarong na kay ka, kisa go magbuhat na tugbati, buhat ag maayo pero basin biya og sa mata sa Dios usara na kalusok dahon. Dahon sibuyas rana, di na makapalangit nato. Naminaw mo? Palapdi pa ang maayong buhat, dugangi pa og padayuna ang mga maayong buhat. Pangayuan ni St. Arnold Jansen sa iyang pangaliya nga unta sa grasya sa Dios makalahutay kita sa buhat nga maayo kay ang dalan paingon sa langit sigpit, ang dalan paingon sa impyerno hamugaway. Mao nga niingon si Jesus daghan ang musuway pagsulod sa dalan nga sigpit dili makalahutay. Mao nga ang makaadto sa langit nangutanang iyang tinun-an daghan ba ingon siya Jutayra. Tagabasak sa Nicolas, daghan ingon siya, Jutayra. Inaminaw mo? Kay daghan ang musulay pagsulod, pero dili kalahutay. Mo nang lahutay gyud ha, bahalag sungugon, buhat gyud nga maayo, bahalag kaapoy, pangayo sa grasya sa Dios. Mulahutay, unsa toy ipasabot sa pulong lahutay? Unsa may pasabot o mo kibaw? Lahos hangtod mamatay. Mao na'y lahutay. Mao na nga sa buhat sa maayo, lahutay. Viva San Arnold! Masibang pikpakpak sa tuang patron San Arnold Jansen, Manindog, Palihog. Nagatuwa ko sa Diyos Amahan. Makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit.
sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Walay kadapusang pulong, kinsa nagpakatao alang kanamo, pinaagi sa pagpangama ni San Arnold, mudangop kami kanimo diha sa pag-ingon. Moabot Unta ang imong gingharian. Ginoong Hesus, ipakaylap ang imong simbahan ngadto sa tanang kautlanan sa kalibutan. Nga unta, magdapit kini sa mga katawhan sa tanang pinulungan ug tanang nasod. Magampo kita. Moabot unta ang imong gingharian. Tinguha sa tanang mga nasod, ang imo unta nga ebanghelyo mukaylap ngadto sa mga dapit nga wala pa makadawat sa pulong sa kinabuhi. O kabiga ang tanang katawhan diha kanimo. Magampo kita. Moabot unta ang imong gingharian. Manuluwas sa kalibutan, sa sinugdan paman, nagtawag ka o mga mamumuo alang sa imong ani. Dugangi ang mga bokasyon sa Society of Divine Word, sa Holy Spirit Missionary Sisters, o sa Holy Spirit Adoration Sisters. Magampo kita. Moabot unta ang imong gingharian. Ginoong Hesus, miani ka, aron ang tanan mausa ra unta. Itugot ang tanang binunyagan, mapuno sa magbinaslanay nga pagtamod o gugma. Magampo kita. Moabot unta ang imong gingharian. Hari sa tanang mga nasod, imong tinguha nga ang tanan magkahiusa diha kanimo sa imong himaya. Tiguma ang tanang mga magtutuo nga mihalin na, aron sila maguban unta kanimo hangtod sa kahangturan. Magampo kita. Moabot unta ang imong gingharian. langit nung amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Tungod sa imong dakong gugma, tabangi kami sa pagsalig kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo, ubos sa pangalian ni San Arnold, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod og atong andamon ang atong mga gasa.
Handog kalihog. Mga igsoon, pagampo kamo. Aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga magagagahom, sudungang mga gasa nga mong gihalad karon niining pangili ni San Arnold, itugod usab na kami nga nagasaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo, magsunod sa among ginahimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagigayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunahay ug magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapi, kay imong gitugot nga magsadyang simbahan, diha sa piyesta ni San Arnold. Sa ingon, nga imo kaming gilig-on, pinaagi sa panig-ingnan, sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan, pinaagi sa iyang pagwali, o gipanalipdan, pinaagi sa iyang pangaliya, nga makapahimuot gayud kanimo, ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon, diha sa way hunong nga pag-ingon. Mangluhod palihog. Santos gayud ikaw, Ginoo,
ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alangkan namo, nga lawas og dugo ni Heso Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat ka nimo, mipikas og mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kan ninyo. Sasamang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikani ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumig, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ni Ruben ug Medifil among mga auxiliary obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong.
Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, og sa tanan nga mga santos, kauban na si San Jose Fray Nadimitz og Saint Arnold Janssen, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, o amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya o giha kaniya. Gihatag nga naha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay,
manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita tang timaan sa atong panag-inig sonay, uban ang pag-ingon, may piyesta. May piyesta naton tanan. Cordero sa Diyos na nagpapagtanggol sa mga kasalanan sa kalibutan, maluhay ka, maluhay ka, Cordero sa Diyos na nagpapagtanggol sa mga kasalanan sa kalibutan, maluhay ka, maluhay ka, Cordero sa Diyos na nagpapagtanggol sa mga kasalanan sa kalibutan, pagkakit-kami sa maluhod kanimo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako. Og hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Manindog, palihog. Manindog, palihog. Magampo kita. O Ginoo, si San Arnold wala mo undang paghago, alang sa pagtuo nga imong gitudlo namo, o gitahan gani ang iyang kinabuhi alang niini, pinaagi sa gahom niining misteryo, ligo na ang imong mga laga diha sa pagtuo sa kamatuoran, aron bisan asa, ila kining itugan, sa pulong ug sa buhat. Kiniamong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod una, pero sa mangluhod alang sa pag-ampo. Tanan, nangamuyog kami sa imong atubangan, Ginoo. Inubanan sa among patron, si San Arnold Jansen, sa pagpaambit sa mga damgo nga nagagikan o gibilin nimo kanamo. Nakahibalo kami sa among buluhaton, ang pagtanom sa liso nga sa moabot ng adlaw motubo. Pabungaha ang tagsa-tagsa namong kasing-kasing, inubanan sa imong tabang o grasya. Himua kaming mga propeta sa umaabot na nga panahon nga dili para namo o dili namo makita nga resulta niini. Kaoba ni St. Arnold Jansen, tabangi kami nga makasulob o kasing-kasing nga way utlanan. Gipangayo namo kini pinaagi sa pag-ampo nga puno sa pagtuo, inubanan sa mga kasing-kasing nga nanginahanglan karong panahona. Amen. San Arnold Jansen, Iampo mo kami. Palihog manglingkod alang sa mga pasalamat. Una, atong pasalamatan. Atong kantahon ang gosos. Manglingkod palihog. Ato ihatag ang mga pasalamat. Before the final blessing, allow me to thank the following persons or certain groups. Una, salamat sa parishioners in general, ilabi na sa inyong presensya karon o kauban na ang inyong mga pag-ampo o mga tabang. Ikaduha, ang friends and benefactors and partners of the parish na naakaron, ay labi na ang Ilionado, Durano, Du, Amparado, Ortiz, Nicdaw families and other families.
Ikatulo, ang members of the Parish Pastoral Council and Parish Finance Council. Mga kapilya alagad o ang mga collectors na may bagong uniforme. Ang atong choir, ang Divine Word Choir, tapos kauban na ang rondalya na nahimong kusgan dahil may mga taga-ibang parokya. Ang tanang mga titers, ang manlain-lain na ministries sa atong parokya, ang mga naglihok sa atong parokya, ilabi na ang mga decorators, ug uban pa na mga individuals para mahimong atong fiesta celebration successful one. Gusto ko salamatan ang atong kauban na pari sa Archdiocese of Cebu, ang kauban ni Bishop si Father Kimre Pintor. Salamat, Father. Okay. O ang ako mga brother priests na gikan sa manlain-lain na communities of SPDs din sa Cebu. Halimbawa, diha sa Saint Raphael, diha sa downtown campus, ang mga miyembro sa Saint Michael's Community dito sa Talamban, o mga miyembro sa seminary community na adto sab sa Talamban. O ang mga brothers na dili ninyo mailhan na naakaroon din ni, kauban na ang mga candidates, mga seminarista na more than 20 seminarians na naakaroon. O dili nato kalimtan ang akong mga kauban sa parokya, si Father Jeremiah Sasi, si Father Eleno Busya, si Father Danny Nobal, and yours truly. O dili nato kalimtan ang atong hermano o hermana mayor karon na si Joey Echevarria o ang iyang kauban, ang iyang inahan, si Lilibet Echevarria. O dili nato kalimtan pasalamatan ang atong obispo, si Most Reverend Ruben C. Labajo Didi, Auxiliary Bishop of Cebu, sa iyang panahon o sa iyang paghatag o mga bulawanong pulong sa iyang pagwali. Palakpatang naso siya karon. O dili nato kalimtan ang atong patron. Kaya sa makatulo, Viva St. Arnold Jansen! Viva St. Arnold Johnson! Viva St. Arnold Jansen! Viva St. Arnold Johnson! Viva St. Arnold Jansen! Viva St. Arnold Johnson! Bago ang blessing, ang tanan na concelebrants, kauban na si Bishop, magtapok din sa kining gamay na kwarto para sa lunch. Ang uban, natingali ipanghatag diha sa gawas. So, maghuwat na lang ta. Okay. Thank you very much. Daghang salamat. Palihog Manindog. Ang atong kapiestahan, ang pagsaulog nato nini nahimong malampuson kana gumikan sad sa paningkamot sa toa mga kaparian dinhi sa parokya nga gipanguluhan ni Father Andy Goban.
Masibang pakpak alang kanila. Pasalamat sa nako sa SBD community, mga kaparian, isip Obispo Auxiliar sa Sugbo, sa inyong kanunay nga tabang sa ato ang Archdiocese pinaagi sa misyon nga inyong gihimo diha sa eskwelahan o sa katawahan nga Sugboanon. Salamat kaayo. Unya ako lang sa ning ipasalamat kay ni Askon Tupad na nanghid na ba ko magpiesta mi ugma, no? Para sa parking sa Santo Rosario nga mamista. So, actually, I would like also to thank the SBD community na naa sa atuang university. Kay ugma magpiesta mi, ginapit mo SBD priests para sa kapiestahan. 10 o'clock ang misa ni Archbishop Palma. Ug ang tanan nga mamista sa Santo Rosario, 10 o'clock ang Archbishop Palma. Unya sa hapon, alas 6, ako'y mumisa. Karong gabi, alas 6, sad si Bishop Meriville. So salamat sa pagtugot sa parking space sa kaparian sa SBD. Labi na ni Father Francisco Estepa. So masibang pakpak alang nila. Salamat, Father Francis. Ang ginumana kaninyo Manaw sa kalimot. manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadanin niyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva St. Arnold Jansen! Viva St. Arnold Johnson! Masibang pakpak sa itong mahal nga patron. Mayong piyesta kanatong tanan.
Amo usab nga ihatag ang kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong barangay Basak San Nicolas officials nga pinanguluhan ni Kapitan Norman Navarro ug ang atong mga barangay tanod ug ang mga pulis sa Station 11, ang atong mga bisita ang Salvatorian Sisters ug ang Society of Angel of Peace Sisters. Daghan kayong salamat sa pagpamista ninyo.